What's up mga kabaro, no? Okay. Padulong pa si Kailit mga kabaro, no? Bana ko ang Mrs. Terijuan. Si Mrs. mine. Si Kuya Talun. Si Mrs. Pag sa Terijuan mga kabaro, no? Nagbayad pa. Jadi may mga kabaro, no? Pa si Kailit sa may Santa Cruz, Davao del Sur. Uy, before ka makasulod sa island mga kabaro, register sa kadali mga kabaro, no? Uy, Pasig Islet Aqua Eco Park. Nya mga kabaro, no? Mo-update namin mga kabaro. Nya mga kabaro, no? Pasaka namin dali mga kabaro, no? Ano mga kabaro? Pasig Islet Aqua Eco Park niya. Ayan doon na. Sido, kaway. May. Kuya. Persistir rin. Oh. Uy. Uy, ato ang uy, kagwapo ta. May hakbaro. Uy. Ay, nindot mo yung area dito, no? Pinapin yung hapon. Ito lagi dah. Lagi. Akbaro. Oh, ini. Ay nakasunod dari ka dito sa nating. Free. Ila jeng gipagapo no. Akbaro. Nya makbaro no samtang gapaabot mi diri makbaro no. Wow. Lamig ang hangin makbaro no. Nakakadiri na sa kana makbaro mo na ang Pasig Islet. Kaduol. Yeah. Oy, si Kuya Leo ang in charge mo ang bangka makbaro. Bangkiro. Okay. Nya makbaro no, samtang paabot ni diri makbaro. Oh. Ha. Perting bugnawa sa angin makbaro no, bakawan. Ha. Makbaro. Tama makbaro. Perting gamaya nga island makbaro no, Pasig Islet. Woo! Nya mga kabaro. Padayon at pagpaabot mga kabaro, no? Kung ano sa tangurasa makasakay. Nya mga kabaro, nakita na ko aron ano yung mga pagka mga kabaro. Nya mga kabaro, no? Update lang yung mga kabaro kung nanami dito sa Pasig Islet. Pagkalami sa panahon mga kabaro, no? Hinit kayo. Nya mga kabaro, no? Update lang yung okay. Uy. Berapa lagi tema Anda? Welcome to. Oh. Mo yung akbaro no kung padulong ka dito sa island. Ilan line ka mo agi ka ni. Kuya, may buntag. Pangalan ni mo ya? Rick mo. Ha? Rick. May buntag Rick. Mga kabaro, no? Doon namin sa Pasig Islet. I love Davao del Sur. Gamay lang siya nga island mga kabaro, no? Pero dinadayo ni diri sa gamay mga kabaro kay gusto nila ma-experience mga kabaro. Uy. Ako yung una muna para video mo. Ya mga kabaro no, nangabot na yung mga kabaro no. Morning ya. Oops. Ako ya. Oops. Uy, main, hinay main. Pakidawat. Ano ko ya. Ya mga kabaro no. Kalami sa hangin mga kabaro no. Frisco kayong hangin mga kabaro. Nagkaliw ko may kaya umusulat ng suya. Oops. Oh, okay na yan.
Aquaro. Uy. Uy. Yun, oh. Pasulod na gid mi sa mga kabaro, no? Pasulod na mi sa mismo nga island mga kabaro, no? So nakita na ko mga kabaro. Kamoy rin kay siya mga kabaro, no? Pero lamig ang hangin mga kabaro, no? Nya puti yung balas mga kabaro. Tijo. Cuando Nakita na rin sa Pasig Island. yun, no? Ang baro, pertigim dito sa ang baro, no? Oy! Oops! Nakakawar, no? Pasig Island. Uy! Nakakawar. Kaya nga ba sa baro? Uy! Mga baro, no? Uy! Uy! Morning, ma'am, sir. Nya magbaro, no? Padulo na mi sa mong cottage mga baro, no? Sa nakita na mga baro, puti ang balas. Puti itong balas mga baro, no? Uy. Uy, salamat sir. Yo mga kabaro, may hapon mga kabaro, mas pagkakaroon lamig yung tulog mga kabaro, no? Wala na mong i-vlog mga kabaro, no? Kasi busugan na. So, sa pagkakaroon, naglain ang panahon mga kabaro, no? Na taglag ko sa may unsay mo na Lahi kayong tao. naglain na lang Panahon pa. Yeah, mga kabaro, no? Nahinay tagbaktas sa libad na mga kabaro. Kay bagyo man makbaro, nakita na ko makbaro, no? Hoy! Kada ko makbaro sa Dagom diri sa Pasig Island makbaro. Hoy! Ay mo pad ang akay mo tupad. Ay! Tikit. Makbaro, no? Kusog ang hangin makbaro. Hapit na kita mo mundag, hapit na kita mo bundak mga kabaro, no? O si Bayaw mga kabaro, wow! Dilaga! Woo! May tayo na main! May ano na main kay! Mga kabaro, no? Time to picture mga kabaro. O ha! Tingkog na ba mga kabaro? Uy! O gamay na lang kulang mga kabaro, no? Uy! Sabi na buwas ulan mga kabaro. Hindi mo update lang yung mga kabaro, no? Yo! Update mga kabaro, no? Pagkaroon mga kabaro, no? Pami ka uli mga kabaro, no? Nya nakita na ko mga kabaro, no? Ang uban nga gis mga kabaro na uli na mga kabaro, no? Para kami mga kabaro, no? Alas 4 kami kay ang amo ang bangka mga kabaro. Napasaak bang mga kabaro, no? Nagsabot man mi nga alas 4 yung balikan. Pagkaroon mga kabaro. Uy, siguro mga kabaro, no? Maaptan pa mi ana nga ulan, no? Kada nga ulan mga kabaro, siguro
Sa Davao City na ulan na. Paano mga kabaro? Uy. Perfect for pictorial. Wow. Sige, sige, Padol. Hi. Thank you for covering our trip here in Pasig Island. Yun, no? Ah, si Mainte. Oops. Hoy. Kadako sa tubig na. Mga kwaro. Hoy. Nya, dito banda magbaro, no? Mura siguro Davao na diha. Pagkaroon mga kabaro, nag-ulan na mga kabaro. Sugod ang talisig mga kabaro. Nya. Palayo na tayo mga kabaro, no? Kung update na yung mga kabaro, no? Kung pwede namin makauli mga kabaro, no? Makauli namin, update namin. Yung mga kabaro, no? Padong yung mga ligo na giving basis, no? Tilawan na mo niyo kung sa parat nila tubig diri sa Pasig Island, no? Smisis mga kabaro. Uy! Di basta-basta ni. Oh, di tag mo lang ka. Ulo-ulo siya. Ulo-ulo siya mga kabaro, no? Di siya. Uy! Aligo mo, kanino dito na bitaw. Kanino dito. Yung mga kabaro, no? Ay, Dako ba itag bukton, no? uy, Dili ta bukton ba mo? Oops. Ah, baro. Uy, sasabar. Ay, nari diri amin ang limpyo mo, no? Saan nga po ito? Kaysa na target siya. Nadilain. Pande. Ha? Napre na. Hilay na. Kadako sa ulan. Saan yung lain? Napre na rin. Wait. Agay. Uy. Wait. Oh. Wow. Pero mas lamin siya, okay. Pure good siya nga ko, no? Pure balas. Nakawaro, hindi siya. Kung siya, dagan siya o bato-bato ang akawaro, no? Ang tubig sa ang dagat sa ano? Pasig Island. Uy. Asa ka buhon eh? Pwede naman siguro ning kuha ng dagat. Oh, yaman. Kanan din naman ay. Sige. Ya mga baro, no? Nakapsan yung ligulan rin mga baro, no? Sige, mga baro! Ya mga baro, no? Nakapsan yung ligulan rin sulod sa dagat mga baro. Ah, sulod! Nasa dagat mga baro, no? Huwag sa mga karon! Ha! Hey, kaway-kaway! Wala na rin! Uy! Ay mga baro, ano? Line driving yan, nakapsan ginig mo ng mga baro. Huwag ko naligo mga baro kasi kusur ako sa humigit. Sa mga karoon, nabasa rin ako sa mga baro, no? Sabi Jo! Yeah! Woo! Wow! Kapuha na naman pati po. Sige, sige man! Woo! Yan mga baro, nakusog-kusog din ang ulan.
Woo! Ha! Ano oras mga kabaro na? Alas 3 sa kapunan. Pero pati gusto ka sa ulan mga kabaro, no? Ito! Dagat mga kabaro, pero sa ulan. Ha! Woo! Woo! Ay! Nga kabaro, no? Bigay pa na ko ni Puto na kabaro, no? Puto na ko ni kung makasakay na yung bangka mga kabaro, no? O pag-update lang ko mga kabaro, dagang salamat mga kabaro ng pagtulong. I-update na naman mo niya mga kabaro, no? Woo! Nga kabaro, no? Pwede naging gusto ka sa ulan mga kabaro. Woo! Sorry lagi ako. Woo! Woo! Sorry basa. Sa nakita na mga kabaro, no? Pwede ka enjoy kaya naman. Woo! Okay, ulan mga kabaro. Woo! Woo! Ha! Salamat pagkuyog mga kabaro, no? Woo! Woo! Oh! Ayun mga kabaro, basta ka na akong gamit, no? Okay? Dahil vlogger mga kabaro, sige pa sa may nangin mo ang kwan. Woo! Muna din naka-enjoy nga ako nga experience mga kabaro, no? Kabalo mga kabaro, wala kami naligo sa dagat, kundi nagbabasa ni sa ulan. Nangato na may Pasig Island, o nagpabasa sa ulan. Hoy. Muna gitawag mga kabaro nga mas namin maligo sa ulan, kita maligo sa dagat, alright? Starting of ya. Woo! Woo! Experience na ginako mga kabaro, no? Nga mag-vlog, nga mag-ulan. Naabdan yun. Woo! Pasig Island sa gyapon ko mga kabaro. Nas pagkakaroon, mas gi-enjoy na ako ang ulan mga kabaro, no? Mas na-enjoy ko. Woo! Nga mga kabaro, update lang ko mga kabaro, no? Nga mga kabaro, no? Padung na yung manguli mga kabaro. Nga nagulan yun mga kabaro, no? Kita niya mga kabaro. Nagulan yun mga kabaro. Nga padulong na mis bangka. O bangka number 12. Asaan 12 nga bangka. Oh. Dito rin mag-ilis mga kabaro, no? Dito sa tabok. Dito sa entrance dito sa Pasig Island mga kabaro, no? Pagkakaroon. Uy. Ano yung mga kabaro? Uy. Ulan siya mga kabaro, no? Uy. Pero malingaw ka mga kabaro, bisag ulan. Dusi. Uy. Yan mga kabaro, no? Ma-update lang ni. Mga kabaro, nanghapit mi no sa Villanilda Garden Resort mga kabaro, no? Diri sa Maytoril mga kabaro. Kami kapot og Davao mga kabaro, no? Kani nanghapit basa gyapon ninyong kabaro, no? Si Juan, si Carlon, si Mine, si kayo. Ako short. Yung magbaro, no? Mga kabaro, maabot mo Villanilda mga kabaro, no? Ano yung motibadbad sa inyo mga kabaro, no? Uy, I love Villanilda. Pwede mo mag-overnight rin mga kabaro, no? Nasa swimming pool mga kabaro, no? Nga parta Minduta mga kabaro. Maligo mga kabaro. 300 mga kabaro, no? Kung maligo ang swimming pool, 300 ang per hit. Dahil na per hit mga kabaro, ha? Pero libre na siya ka-attend mga kabaro na mga kabaro.
Oh, muli po taga dali mga baro no. Nya napod sila gitawag ni mga baro. Night na baro. Pingpong. Tapos ay billiard mga baro. Sa tingin duta mga baro kung diri amo. Nga naman, amo naon. Ligo mo swimming pool. Nya mag-billiard mo mga baro. Para ako, kami din sila billiard. Pwede. Mga baro. Billiard niya. At bag swimming pool mga baro. Pingpong. Hindi po na tagadali mga baro, no? Ano po namang itour na po dali mga baro? Itour na mo kadali, no? Kaya, hoy! Mga baro, napon sila yung mga cottages mga baro. Pangdaghanan. Kaya, dali mga baro. Saan taga-taon mo dali mga baro? Hoy! Apan kami karon mga baro na? Dine-in lang ni Gikan ni Og Santa Cruz mga baro, sa Pasig Island. Nag-dine-in lang niya. Hoy mga baro. Wow, kapag-kaon ka, kaon mo diri madunggan nimo ang tipak-tipak tubig mga baro. Ay, tipak-tipak. Tagak-tagak sa tubig. Kaya baro, mga area ang baro. Uy. Mga baro. Wow. Limpyo ka mga baro. Inya, swimming pool, gusto ka maligo swimming pool. Ha! Pati ng buta mga baro. Uy. Importante. Mga baro. Taga pa rin ang aligo, rin ang laro, no? Diri nga lang sila ko, ano? Maligo ka. Uy. Yan, may nga po. May mga pabata diri ya. Dito, pila ba ito? Unsa pa kalalom dito ya? Ha? Ang gatong pila sa mga sa adult? Pila 4 in and a half? Up. Adi di kalalom no, walay 5 no. Okay ya, salamat. Kasi tagiyan niya, biyan nila. Ugay ko. Ha? Ugay ko. Salamat ya. Ya, lipot lang ko ya. Ya, baro no. 4 in a half mga baro no. Ang kalawom sa ilang swimming pool na baro kung overnight mo diri ako. Uy. Karting duta mga baro no nya. Lipot na mga baro no. Oh, kung padayon ta baro no kay samtang kapaabot sila dito sa amo ang order. Lipot sa ako kadali nga baro ni konti nga. Bye. May hapon. Happy week mo para. Agi ko. Uy. Ano yung baro? Function hall. Wow. Na baro. Oh, function hall din yung baro. Iya, yung baro. Uy. Uy, kasal din yung baro. Nya, swimming pool. Wow. Kayo juga nga wow. Swimming pool, grabe. Uy. Nya baro no. Kanina. Nakita ko siguro nyo baro. Pati kusuga sa ulan. Grabe kusuga sa ulan. Na baro. Uy. Parting lamiya sa South mga baro no. Copyright ayaw Woo. Nya baro sa mga atop mga baro. Mga baro. Oh. Nya baro no. Tutahay lang. Diri ka. Nag-check-in ka diri mga baro. Overnight. Diri ka bingko. Tingin duta mga baro no. Paminaw lang nimong tubig no, ang nagatak sa tubig mga baro. Wow, grabe. Nya baro no, mabalik ako mga baro og daghang salamat mga baro no sa pagbuyog. Mo-update na yung mga baro no.